and stronger families, stronger ties. With love and hope we rise. Non-commercial, a community's light, guided by faith through the darkest night. Always the best music to your soul. With every song we make you whole. In Shine FM there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM there's victory. Nagasad ikaw sa iyong mga katawhan. Nagasad ikaw na di mo kami pasaktan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo. Nagasad ikaw kanamo, O Ginoo. Nagasad ikaw na di mo kami biyaan. Nagasad ikaw na di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, O Ginoo. Nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanang mga kaigsunan, sa tanang mga tigpayon nandun sa Shine FM 95.9 ag sa itong Facebook Live. Good morning, good morning, good morning, and happy day mga kaigsunan ko. Okay, maguban-uban na sab kita ini nga kabuntagon pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian nga maghatag kanato sa kagawasan kung kita magmatinumanon niini mga kaigsunan ka. Okay, dalaygon kayang Dios. Hallelujah, praise the Lord. Ang ayan gid siya sa mga pagdaig, mga pagsimba og dapat seryoso kita nga magahimo niining mga butanga. Kaya nga to nga buhi nga Dios mga kaigsunan. Dios siya nga labaw sa tanang mga Dios. Okay, kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw, uban-uban na sab kita ini nga kabuntagon aron ang mga mensahe nga manindot og matahom maghatag kanato kalig-on og kadasig mga kaigsuonan ko. Okay, sa tanang kasunod og naminaw dia, paki-share sa tong live o ginusab mga kaigsunan ko. Paibala sila nga adunay pulong sa Ginoo nga kanunay nagaauhag sa matag usa nga mobalik na ta diha sa Dios, undangan ang kasalanan, undangan ang mga daotang buhat og muyokbo ta sa Ginoo kay ang langit moabli alang niya ng mga kaigsuonan nato. Nga moduhod gyud sa Ginoo mga kaigsuonan. Importante kayo ang magpaubos mga pinangga. Okay, dili ta maglangan og magdugay. Ato gyud nga paminawon mga kaigsuonan.
ang mga mensahe sa Dios og sa dili pagyud ang tanan ato na maghimo na kita sa mga pagampo mga kaigsuonan ka. Amahan mo nga langit nun nakailami sa imo nga gihimo og nasayra na mo Lord. Ikaw nagpakaon nagpainom diri ka namo og wala kay hunong sa imuha nga pagatiman ka namo. Lord, kung kami may kasalanan, may kalapasan, may nahimo kaming dili may ikaw ang Dios sa langit nga magapasaylo ka namo. Lord, among gipaningkamutan nga din mahimo namo Lord ang pagpaubos diha kanimo og ngadto sa mga katawhan. Amahan ining oras ug takna sa kabuntagon akong ginasalig da kanimo ang tibok na akong kinabuhi. Tibok na akong pagkatao nga ikaw ang Dios sa langit nga maghatag niini sa katumanan. Lord, salamat kay sa tanan nimong gihimo sa akong kinabuhi, sa mga kinabuhi sa mga naminaw naglantaw, nagunsa may ilang pangandoy maangkon kini sa imo nga pamaagi unsa may ilang tinguha Ginoo ila kining madawat. Lord, salamat kayo sa walay hunog, walay undang nimo nga pagatiman sa babae ug lalaki naman sa dinhi, sa duol man o sa halayo o sa bisan asa man silang dapita. Sa dihang misabay sila sa mga pagampo Lord, may buhaton ka kanila sa dihang seryoso sila nga miduol miduol og mohangop diha kanimo Father God nga mapainobsadon nga sayod ko Lord nga may buhaton ka sa ilang nga mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan ang among kinabuhi Lord, amo gyung ginatugyan ginasalig diha kanimo Lord. Ayog tuguti nga kutob lamay sa istorya apan sa buhat dili namo kini mapamatudan. Dalaygon ka sa walay katapusan kining tanan akong giampo pinagi sa mga anak nga mga Jesus Kristo luwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Okay mga kaigsunan, dalay ko na itong pwede ang umuhi nga Diyos, may buntag kaning tanan sa nagsunod og naminaw. Okay, so dito ta greet mga kaigsunan, sige pakibutang sa inyo nga mga greetings diha. May buntag diha sa itong pinangga na igsoon, si Brother Ralph Cabaron. Good morning Pastor Kim og sa tanan, og sa imuha pamilya og sa tanan nga na sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, gikan ni Sister Linlin nga Gregorio Prasio. Good morning Pastor Kim og ni G. Lamio Jr. Good morning Pastor Kim kaninyong tanan. Maayo-maayo nga buntag, ibutang na inyo nga mga comment sa galantaw da mga kaigsunan. Enjoy and stay blessed. Okay, karon pa ako kabalik og live mga kaigsunan kay nagka-problema ning ato ang kuan. Ato ang computer niya nagka-problema gid siya, wala moon mga kaigsunan. May buntag usab na Sister Janice ang Gwensa. No mong karon pa ko unya gawasan naman kaigsunan gadungan-dungan nig diferensya man si Pastor Kim ron mga kaigsunan, halos dili ko ka ibot diri sa ako nga area tungod sa Kabisi mga kaigsunan. Kabalo pa mo sa Kabisi ning karon pod na libog po ko napinta man punood mga kaigsunan, no? Napinta man puno akong Kabisi. Unsay nahitabo mga kaigsunan, ang computer naguba. Unya ang printer naguba. Unya ang sakyanan mga kaigsunan naguba pod. Og daghan pa pong mga trabaho igso niya, moadtuay pa ko og laing lugar, moadtuay pa kog Cebu. Unya daghan pa kaing trabaho unon mga kaigsoon niya. Ako ra gitaong usa ni naga muni-muni. Mo ni mga kaigsunan nga malangan kita nig jutay niya akong ulo, medyo kanang cramming gyud kaayo. Usahay di takaw na una og unsala na toy gasunod tungod sa atong Kabisi mga kaigsunan ko. Solo flight naman ni karon. Pero salamat si Ginoo kaya ra ni mga kaigsunan. Mo nagnay malimtan na pasensya gyud. Okay, apa naningkamot ko mga kaigsunan nga di gid ako malimtan ang pagsangyaw sa maayong balita diha kaninyo mga kaigsunan. Bisag unsa ko Kabisi, di gid ako kalimtan ang pag-ampo pagbasa sa Biblia kay nga naman dili pwede nga nabisi ka sa butang ining kalibutan na pero wa ka nabisi sa Ginoo mga kaigsunan. Dili pwede nga busy ka sa kingdom pero dili ka busy sa king. So muna itong pagtudlogiya ka na itong tanan mga kaigsunan. Daghan pa ta nga mga atuunon, nga mga buluhaton. Unya, wa man gitay kaabag ini karon. May kinatay mga kaigsunan nga gikan sa layo nga may abag na to pero limitado ra pod ang pwedeng mahimo. O labi na sa mga kining sa dinhi na sa buluhaton igsoon sa sulod sa studio. Sulo-sulo lang yun eh. Pero salamat kay sa itong igsoon nga may abag na ko og kuan. Brother Dennis kabanyog nga mitabang tanan ko welding mga kaigsunan sa sakyanan kay gamiton man guni ako ni ibiyahe layo ni na may mga gamay nga kinahanglang ayoson para sa safety mga kaigsunan. So mao na nga ito pa ning gisugdan ba ni itong Sabado sa narong adlaw Martes
No? So dugay-dugay mga kaigsoon, I don't know kanus apa ni sa mahuman dagway. Kay dako-dako man ni nga trabaho, halos bungkag man gyud mga kaigsunan. So mao na nga busy gid si Pastor Kim rong panahon na mga kaigsunan. Munang wa kay ko ka-entertain sa uban nga mga messages. Wa pa ko kay katagad kay daghan pa pong trabahoon. Unya ang buluhaton ba nagpabilin mga kaigsunan ang kanunay na to nga pagsimba, kanunay na to nga mga buluhaton Bible study ug uban pa kanunay na sa mga kaigsunan. Mo na nga non-additional ni siya. Oh, mo na mga kaigsunan nga sa tanang buhaton nato dapat atong ikalipay og ato gyud nga ibutang sa atong kasing-kasing Lord para ninimo. Salamat nga nabisi ko tungod kay sa kabisi na ay panalangin mo abot mga pinangga. Okay, salamat kayo sa tanang kasunod na mina ining rasiktak na sa kabuntagon. Good morning dia ni Rowelyn na Dumayo de la Linya. Salamat kaninyong tanan mga kaigsunan nga naminaw niini nga mga oras ugtak na sa kabuntagon. Good morning na Sister Janice. Naminaw ko sa radio set. Salamat sa tong buhay nga Dios. Request kog song katong makalangit pastor. Pagasimbahon og alagaran ko ikaw. Salamat Pastor Kim and God bless. Okay, salamat ko ikaw. Salamat. Salamat kay Sister Janice. Hapit na nagkumaliw. Salamat ko ikaw naman ang title sa kanta mo naman akong ipasalamatan. Okay, salamat kay ning tanan mga kaigsunan ko. Dalaygon kay nga buhay nga Dios. Muna dili po ko taas og oras nga maka-live mga kaigsunan nga no. Napa po tiliwason mig welding mga pinangga niya. Naitabo pa gyud hutdan pa gyud mig bugas. Tinuod na honest lang gyud ko mga kaigsunan, hurot mog bugas. Okay, sige bangga trabaho niya, di man kadagan sa sakyanan niya. Naiigpalagaling, di man magaling kay wa may kasakyan. Muna mga kaigsunan, mangayo lang sa gita ni. Mangayo lang sa gita mga kaigsunan ha. Ay mo kaulaw pangayo. Okay, dalayan kayo si Sir Paburada, mayong buntag, then Pastor Kim watching from Bigal, Alamertad. Request kong song Makalangit. Okay. Alamat kay mga kaigsunan. Enjoy lang mo da. Niya, happy tata makadtog Cebu mga kaigsunan. This will be on March 30. Niya, 11 naman dayron. 11 na baron mga pinangga. 11 na. Lele pa di ay. Okay, niya napatay sunod ng mga buluhaton. Basig sulod si mana ito ni matagaag pagtagad mga kaigsunan. Niya natural pag mabisi ta daghan trabaho kinahanglan nag finances mga kaigsunan. Mauna ang isalig sa gyapon sa Ginoo ang tanan mga kaigsunan no. Mao gina nga natural na ha. Natural na sa inyong kinabuhi halos adlaw-adlaw ka kinahanglan tag finances. Pero ayaw tugutin ninyo nga ang pagkawalad o nato kanang kawala nato mga kaigsunan maoy dahilan nga malayo ta diha sa Ginoo. Nga atong confession mga usab. Even wala kay kwarta na kay kwarta dagaya ka siguradoa nga imong confession sa Ginoo ang imong pagtahod og pag-ila sa Ginoo maoras gihapon. Padayon sa pag-share sa atong live mga kaigsunan ko ining oras ug takna sa kabuntagon. Okay, so dalaygon kay ang Dios mga kaigsunan og atog yung paningkamutan nga ang pulong sa Ginoo madunggan og mabatian sa bagang duot sa katawhan. Okay, so dalaygon kayo siya mga kaigsunan dres ng kinabuhi. Okay mga kaigsunan, salamat kayo. Kumusta ang atong pamilya? Kumusta ang pag-alagad sa atong pamilya mga kaigsunan? Mga kaigsunan ko, ako gining balikon. Kumusta man ang atong relasyon sa bana asawa? Maayo ra ba hangtod karon? Usa ni kapag check mga kaigsunan every morning diin makadungog mo sa pulong sa Ginoo, dapat maayo mo og relasyon sa imong asawa, imong anak, imong pamilya. Ngano man walay kapuslanan, magsige tag-ampo, magsige tagbasa, unya ang atong kinabuhi mga kaigsunan adunay sukwahi. Kay sayang ang imong pag-ikanapulo, sayang ang imong pagsige balik-balik sa simbahan, pag-lead mo praise and worship, unya wala kay maayong relasyon sa imong bana asawa, mga anak, silingan o igsoon, gawas kung sila nasuko nimo, apan nagbuhat kag matarong, gawas nun kaniya na. Apan kung ikaw mismo naghimo sa ingon or ikaw may hinungdan, ngayon ingon ana ang tanan, mga kaigsunan, hinulsulan og biyaan, undangan ka na o magpadayon kita sa pag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon. So mao kini sa tanang gasunod og naminaw karon nga naa siyang tulutag sa kapanimalay og dapit. Mo na mga kaigsunan, siguro na to nga nangalagad ta sa Ginoo tay bikil sa silingan igsoon pamilya, mga anak, bana, asawa og igsoon apo-apuhan.
tanan mga kaigsoon dapat masito lang tanan o gayog tugote nga ang nahitabo kani adtong unang panahon nga mga panagbingkel man nakahiobsanay pagkalagutanay pag ininsultuhanay ayaw nagtugote yung mobalik katong tanan kay ngano gibag-o ka na sa Dios og ikaw mismo maning kamot nga diin kining tanan dili na gyud mahitabo. Sayang ang ato nga pag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan ko kung nagpabilin gihapon ang bati nga kinaiya batasan sa atong kinabuhi nga wala gihapoy pagkontrol. Usa sa ato nga mga isgutan makaigsunan kini self-control. Kay daghan kaayo nga dasig kay sa simbahan pero way control sa kaugalingon. Daghan kay dasig kay sa pag-alagad sa Ginoo pero way control sa kaugalingon. Dili lang ingong kasuko kalagot mga kaigsunan ang hinuang gitawag natog self-control. Even sa mga butang nga diin once na sa imong kinabuhi kung wala kay self-control gusto nimo ang kunon gusto nimong kwaon wala giingon nakibugno ang imong unod mga kaigsunan ko sa mga butang ining kalibutana og sa imuha nga espirituhanon nga bahin. Kay ngano mga kaigsunan ko kung dili nato mahatag ang sakto nga pagsunod diha sa Ginoo dili nato madawat ang insakto nga mga benepisyo. Sayang kay mga kaigsunan ang ato nga pag-alagad sa Ginoo kung mismo sa atong kinabuhi wala tay kontrol. Ngano man mga kaigsunan ato ning tanong ang gitawag na self-control. Mabasa nato ni mga kaigsunan diha sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Usa lang na ka term ang ato nga isgutan ng control. Duhaon ka term self-control. So ang self og ang imuhang control, dapat maayong pagka-control. Okay, so mga kaigsunan, yes, kung atong isgutan mga kaigsunan ang isyo nga diin sa atong kinabuhi, apertig yung ukiha mga kaigsunan, makabasa ta, makaampo ta, himo bitaw ta mga kaigsunan sa mga bulaton, makashare ta sa pulong sa Ginoo. But in your personal life, in your personal decision, can you control yourself? Your ego, your emotion, your feelings, or your wants. Pwede ka makakontrol, makapailob, pero aduna pa ba yung mga butang nga daghan natong kontrolon mga kaigsunan? Sa panahon nga mangandoy ka anang butanga, makakontrol ba ka? Sa panahon nga mangandoy ka ng pagkauna, bisag wala, manghutang gyud. Sa panahon nga aduna kay pangandoy, apil ba ka ang ginawa ni or imo bang nahuna-huna mga kaigsunan ko nga nahimuot ba ka ang Dios ni ining tanan? So kabalo mo usa sa mga bunga sa Espiritu Santo kung imo mabasa pala kung butang igsuon ko brother GL Lanyuhan Garces kamo diha nga nagalantaw igsuon ko wala magatong abtik kay dire asa dagoyron sila Jilon abtik mo ni kayo dayon. O Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 mga kaigsunan. Tanawan niyo pakibutang diya. Aron mga kaigsunan ko kay muingon ta nga dasig ta ligon ta pero ang tanan baka nga bunga sa Espiritu Santo midangat sa atong kinabuhi. The fruit of the Holy Spirit kanang siyam kabuok diya mga kaigsunan resulta ka na o mao ka na'y mahitabo sa usa ka tawo nga naa kaniya ang Espiritu Santo og makita og madayag na sa kinabuhi sa tawo. Now kung wala na mga kaigsunan ang imong gisulti bakak o sayop nga maingon kang Kristohanon ka kay ngano ari man tas resulta magdaog. Munay giingon maingon kang nagpadayon ka pag-alagad, nagpadayon ka pagsimba, nagpadayon ka pag-ampo, pero ang imong binuhatan layo kay tinuod, but-but ng imong istorya, usana kapag pangilad, giilad ang imong kaugalingon. Usa kini katudlo nga klaro mag-ison bantay mo. Tanawa imong kinayag batasan. Moingon ka nga Kristohanon ka, meron ka nga Dios nun, pero half nga portion lang. 1/4 nga portion lang. Yes, ining dapita, okay kay ka. Ining dapita, okay kay ka. Pero sa uban nga bahin, dili pwede ang half obedience. Sa pag-alagad sa Ginoo, dili pwede half obedience. 1/4 lang sa imong kinabuhi ang Kristohanon. 1/2 lang. At 3/8 lang mga kaigsunan. 1 kilo lang. 1/16. 1/32. Dili pwede mga kaigsunan. Half obedience, still disobedience. May mga tao igsoon nga nahitabo, wala na'y bisyo, wala'y kahilayan, pero batig hapog batasan.
Ang atong tudlo igsuon ko dapat kumpleto. Napoy mga tao igsuon nga kahimtang nga talabangan sa mga pag-ampo. Bisyoso pod, nay bisyo. Pero grabe pod kamayog batasan. Pero tindaghana mga kaigsunan nga sari-sari. So muna gingon ayaw ka confidence imong kaugalingon nga maayo na kay ning dapita kay dili pa na mao. Daghan pang mga butang atong siguraduhon nga maayo tag performance mga pinangga. Muna gingon diha sa simbahan nag-perform ka. Ning simbagyo ka. Seryoso ka nga nag-ampo, seryoso ka nga daig. Naghatag ka sa mga ikanapulong mga halad unang bunga, so makaintang kumpleto. Okay. So, okay kayo ito pagsimba. Wala ka magsuroy-suroy, wala mag-lingaw-lingaw, wala magsigig pangehe. So, laktor ka istorya, tama ang imong pag-adto sa simbahan. Niabot ka sa saktong oras. So, nauli po ka sa saktong oras, ngagikatagana, okay. Pero Igsoon, kumusta ang imong kinabuhi diha sa workplace? Kumusta ang imong kinabuhi sa workplace? Sa dapit nga naa ka trabaho. Sa simbahan seryoso. Pero pag abot dito sa trabahoan, basig pitinaghanang hura-hurawan, pitinaghanang mga bastos hugaw ug baba igsuon ko, sabay po ka. Sabay pod mga kaigsunan. Unya ato pong makita nga dili po ka maayong mo entertain sa mga nagkadaiyang nga tao, magpili pod og tao nga entertainon. Muna mga kaigsunan dunay mga panahon nga ang tao igsoon nga nangalagad sa Ginoo, maayo kay da sa simbahan, dasig kayo, pero makikatubang og laing tao mga kaigsunan ko, perti mang batiyag batasan. So muna mga kaigsunan ang usa sa inungdan nga dapat atong check upon sa tong kinabuhi. Yes, diha sa simbahan, diha sa imong ka-churchmates, perti kang ukiha, pero kumusta sa imong mga trabahante? Kumusta sa mga rider? Maayo ba kag treatment sa mga rider? Ang rider man na pastor, ay natural, uso naman ron ang online shop. Muana sa inyo, ma'am, nakay parcel. Ma'am, sir, nakay parcel. Kumusta ang imong treatment nila? Or naningil ba sa mga appliances nga imong nautang? Kumusta ang imong treatment nila? Sa mga tao nga naa sa lansangan, naa sa kalsada, imo silang makaatubang, imo silang mahinagbo, unsa man ang imong pakigsama ngadto kanila. Aduna ba kini maayong gibuhat, manabatay maayong gibuhat alang kanila mga kaigsunan? Sa atong mga silingan diha sa komunidad, sa atong barangay, sa atong mga co-workers, sa atong mga kaila, pamilya, mahimo bata nga modelo igsoon ko, madayag ba ka o makita ba ang atong pagkakristuhanon? Kay timane, ang bunga sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi, dili lang ni sa usa ka dapit, usa ka lugar, usa ka sitwasyon, dili lang mga kaigsonan. Must be effective siya in all times. Effective siya igsoon sa bisan asa nga dapit ang paghigugma. Pero timan atong iklaro, ang paghigugma mo disiplina. Kay ang tinod nga paghigugma muhatag og kaayuhan sa tao. Halimbawa, dili ginako kini akong anak kay gihigugma ko ni, dili gyud nako ni bunalan, di nako ni pasakitan, di nako ni sultiag pulong, pero nagpabilin og buhat nautan. Saktod pa ka istorya, wala ka mahigugma kay tinod na higugma mo rebuke sa mali. Dili mo tolerate og mali mga kaigsunan. No? Ang tinuod nga nahigugmag nagmahal, dili mo tolerate sa mali. Dili mo himo og lakang nga diin mga kaigsunan ko makadaot siyang isig ka tao. So kung atong panahon sa atong gitunan igsoon sa nanglabay nga mga panahon, ang resulta sa pagkamainampuon og himasag Biblia mao gyud kini. Dili na daling masuko o dili na masukanon, mapailobon, mahigugmaon. So naganggid-anggid na ni mga kaigsunan
kining bunga sa mga pagkamay ng puon o gimasag Biblia o kining bunga sa Espiritu Santo. Ngano igsoon? Kay bisan tag mag-unsa tag pangalagad unya may tao ta nga wala gika o may tao ta nga wala na to pasaylua, wala na to tagaig maing pagtagad. Munay giingon. Ug di na to nahimuon ang pagpailo, pagpaubos mga kaigsunan or pakigsitol sa ngayan nga situlon daw sama ra mga kaigsunan ang atong kinabuhi sa dili Kristohanon. May pay dili Kristohanon kay napay gitawag og makakontrol pa mga kaigsunan ko sa kaugalingon. Ha, di ba? May pay dili Kristohanon mga kaigsunan kay makakontrol pa sa kaugalingon, no? Muna mga kaigsunan, usag yun na nga diin maghatag ka nato og tudlo, no? Nga diin sometimes dili ta makapamatuod that we are, that you are a child or a children of God. Kinahanglang pamatud-an nato mga kaigsoon nga tinuod tang anak og Dios. Kinahanglang pamatud-an nato nga tinuod ta nga gimahal og nagmahal og Dios. Og kini sa maayong buhat og ngadto sa atong isig katawo. Ha? Dili lang dinhi sa istorya hinuon adto kini sa buhat mga kaigsunan nato ipadayag. Mao kini ang usa sa dako nato nga panawagan sa matag usa sa matag katawhan nga dapat nato mga kaigsunan dapat natong pamatud-an ang tinuod nga pagka-Kristohanon, tinuod nga pagka-anak sa Dios. Kaya ang tinuod nga anak sa Dios, tinuod nang gasunod sa Dios. Ha? Muna mga kaigsunan, kung dili na ito mapamatud-an nga tinuod ang anak sa Dios og naay mga problema dili dayon dalion og sitol og naay mga kahimtang nga malisod og uban pa dili din mahatagan og pagtagad. So, problema gina mga kaigsunan. Manay kingon. Ayaw na lang pagpadayon pagsunod sa Ginoo kung dili man lang nimo kumplitohon. Ha? Kung mosunod ka sa Ginoo nga dili man lang nimo kumplitohon, nga sayang-sayang lang kasi mong panahon. Kumplito ha? Og di ko moingon nga karon-karon dayon at least naninguha ka kay lahi ning istorya nga wa kay planong mosunod ana nga sugo or mingon ka mao ba nay sugo lisod-lisod man sa pero atong paningkamutan makuha lagi na uban sa tabang sa Ginoo ana ba aduna kay positibo nga hunahuna dili kay perting lisura na dili lang mo na yung wala lang ka maningkamot nga matuman naningkamot pa ka nga imong suklan imo pang tungod kay di makaya sa imong dughan di makaya sa imong pagbati imong balion ha nya mangita na hinuong kag rason nga imuhang mapamatud-an nga sayop kini nga mao nga doktrina amo na mahitabo mga kaigsunan ha mo na siya mahitabo hinuon nga imbis nga imuhang paningkamutan imo na noong gisupak mo na nga tong kinabuhi igsoon ko di kita kauswagan kay ngano unsa ang pag-uswag mga kaigsunan nga kita mismo supak naman sa unsay kamatuoran munay usa sa ato nga gipangandoy kanatong tanan nga nagsunod og naminaw pamatud nga diin naa nato ang bunga sa Espiritu Santo. Palihog kog butang Brother Renel o kisa Brother Armando Galacia 5:22 palihog kog butang nyo na igsuon sa tungkol para mabasa nila akong paaboton mga kaigsunan ha kay nanamang yung galanta mo salamat kay ninyong tanan palihog kog butang diha sa to ang kuan comment section mga kaigsunan
no, kay dili ko taas og oras karon nga makauban ninyo kay daghan pagyud kaayong kuan trabaho mga kaigsunan, no? Mag-welding patawon mi ani nya may manggod mga kaigsunan og sayon nga posisyon nga grabing kalisod. Pwede naghana ng paso na ako mga kaigsunan. Ng paso niya overhead niya halos di ka kagimok sa ilalom kay naman sa ilalom mga kaigsunan kay kulang man ta sa gamit god nga ikahanger. So akamang yun. Mo na nga ako pa puning tiwason. Naputuron tigson Brother Dennis nga moabag na to ani kay usahay kapuya manggid mga pinangga, no? Nya daghan pa ba akong trabaho, daghan pa akong trabahoon, daghan pa akong tun-an ug uban pa sa muna nga kining salamat sa Ginoo nga diin naamo nga moabag. Palihog kog butang sa tong comment section mga kaigsunan kay ang sa tuwa nga kuan kining Galacia Kapitulo 5 versikulo 22 para makita usab sa uban sa panahon nga makatan-aw sila mga kaigsunan. Kay mauna ang muna ang usa sa pinaka-importante nato nga himuon mga kaigsunan, no? So tabangi ra kunyog ampo nga presence of mind, ang kalig-on sa panglawas, ang kakondisyon mga kaigsunan nga diin ato nga magampanan ang gisangon sa Dios diri ka nato mga kaigsunan. Kay do na mo sa gisangon diri sa ato nga kinabuhi, no? So usa gid na mga kaigsunan, so kinahanglang madayag gid diri sa tong kinabuhi ang bunga sa Espiritu Santo kana bitang gugma. Tanan ba nimo nga gibuhat nahigugma ba ka ana or naa ba kay gugma o sa imong isig ka tao? So naduna ba kay kalipay igsuon? So makita pastor kining dili man kay kumalipayon o na ba kay igsunan magbantay gi ka na kay ngano usabya nga naa kay na Espiritu Santo igsuon bisag taliwala do wala ko magingon di po ko moingon nga nana nimong Espiritu Santo dili ka maka-experience og kalisod, kapaitan, kagulanan. Pero ang Biblia nagtudlo nga magmalipayon kay ngano man dili ika-deny nga naa kay anay panahon nga magbagulanon ka. So dili sa tanang dili lisensya nga nana nimong Espiritu Santo, nana nimong Dios dili moabot ang kagubot. Moabot gyud ang kagubot apan dapat makasabot ka nga naipulong sa Ginoo nga nagtudlo o nagpadayag kay ang Espiritu Santo igsoon taliwala sa kagubot na muhatag siya kay bunga man siya muhatag siya sa kalinaw, kalipay o gugma. Unya taliwala igsoon ko sa mga malisod nga kahimtang sa kinabuhi ayaw kalimot nga diin naa gyapon ang pagpailob. Usa ka na siya sa mga bunga sa Espiritu Santo. Og taliwala sa mga kapaitan, kalisdanan, midangat sa kinabuhi dili kalimtan nga naagyod ang kalooy. Bisan gi abusaran og uban pa magpabilin kang maluluyon mga kaigsunan kaayo og pagkamatinud-anon. So unsa man nga kahimtang sa imong kinabuhi mga kaigsunan, dapat matinud-anon ka, maayo ra gyapon ka, malipayon ra gyapon ka, mapailubon, may kalinaw, may kalipay, may gugma. Kay ngano, may niabot nimo ang Espiritu Santo. So kining tanan igsoon ko usa kini kapag pamatuod nga dinaa ang Espiritu Santo na nimuyo sa tong kinabuhi. Muna ang bisag unsa man ka negatibo ang imong nakita og nadungog, mo turn into positive. Why? You have the Holy Spirit. Pero mga kaigsunan ko ang mga positive himuon na nimong negative, questionable na. Og ang mga way klarong istorya, way klarong pulong wa pa na pamatud ninditsog padulong sa negative, igsuon ko naani. Mo na paminaw. Kaniadto posible ang mga bati nga mga pulong, ang mga dili maayo wala nimo tagda. Wala nimo pansina, mga sakit nga pulong, mga pag-insulto, magpanamastamas nga mga pulong, wala nimo tagda, wala nimo pansina. Nganong imong kasing-kasing
kaya ka ito nga i-absorb, kaya ka ito nga ipakawalay bili. Pero nganong karon, bisag gamayng pulong, gamayng istorya, gamayng sitwasyon, madalaman ka. Nganong dali makamasakitan o guban pa. Nganong ug unsay madunggan nimo, imo namang idibdib or imo nang ipanabi, imo nang ipakalat or magmurmur, mag-imot naman ka. Post dayon sa Facebook. Kabalo kay so, no sa nangyari nimo? Ninggawas ang Espiritu Santo nimo. Kabantay mo sa diha nga ninggawas na ang Dios ngadto kang Saul, iya na ang patyon si David. Nakuha ba niyo ang punto? So igsoon ko, ayaw pagkumpiyansa sa imong kauban og kuyog kay gisanapan pa na sa Espiritu Santo, tanan nga dipinsa iyang buhaton alang kanimo. Pero moabot ang panahon pag di na kakaya sa trabaho igsoon ko sa kalibutan, gidaog sa kalibutan, dakog tendency unayon kagyod. Magbantay mga kaigsunan, o ngayon kayo, muna'y tao nga mo dipinsa hanggang kamatayan ipaglaban ka. Pero maabot ang panahon, muna'y giingon, basta napa ang Espiritu Santo sa Dios, mulaban gina. Mulaban gina sa tama. Pero pag abot na sa panahon, kana igsoon pag mugawas ng Espiritu Santo, kabantay mo ni Saul. Iyan ang patyon si David. Tungod kay ang Espiritu Santo, ang Dios na wagtang na siyang kinabuhi. Muna mga kaigsunan, ayaw mo kalimot, natural nang mahitabo nga naman, una nga rason, dili na prayerful, dili na himasag Biblia, wala na nangandoy sa Dios, wala na magtinguha sa Dios, niya ang self-centered na siya, selfish na mga kaigsunan ko, nangandoy na og comfort sa kaugalingon, wala na mangandoy og comfort sa ubang tao, pagdipinsa sa kaluwasan nga mapaabot sa katawhan, kanunay na lang naghuna-huna sa iyang kaugalingon nga kaayuhan. Mauna na'y nangyari mga kaigsunan ko, kanunay na lang nangandoy sa iyahang kaugalingon nga kaayuhan. That is why magbantay magamping mga kaigsunan kay basig usata nga magamitan ni Satanas. Muna atong bantayan mga kaigsunan ko nga basiyo niya og magamitan. Basing magamitan niya sa tanas mga kaigsunan pagkadakong problema anang panahon na. Muna mga kaigsunan, pag nagpadayon ta pag-alagad sa Ginoo pero naatay wala maayos, useless ang tanan. Tudlo ni nga klaro mga kaigsunan, bago tayo pagpatuloy sa mga gawain na inuutos ng Diyos, siguraduhin natin na walay bikil sa usa ka tawo, bisag usa na lang. Bisag usa na lang, dapat ayusin muna natin lahat para walang problema. Sayang ang panahon ay ginugol natin sa Panginoon, pero may mga tao naman tayo na hindi pa natin naaayos, or meron tayong pagdaramdam, meron tayong hapdi, meron tayong mga hindi magandang mga gibati ba? Dili maayo nga gibati, dili maayo nga kahimtang sa kinabuhi mga kaigsunan. Muna gingon, mao man ni kamatuoran igsono. This is reality. Sa taas-taas na akong panahon nga pagtuon mo ni. Pag moingon ka sa usa ka tawo, pasayloan siya, ako nang gipasaylo. Wala na ko'y problema niya. Ano ang kamaturan? Nganong nausab man ang imong tinagdan. Pamatod ang imong gibuhat, ang imong buhat, maunay nagpamatuod nga imong gisulti, usa ka dakong bakak. Igsoon, ug moingon ta nga kining ako nang gipasaylo. Pero wala nimo hikalimte. Pasensya, sayang ang imuhang gisugdan kung naakay tao nga diin wala nimo ginasitol o wala nimo ginaayos mga kaigsunan. Nako itudlo. Pakig-istoryahay siya, ipakita ang iyang kalapasan o iyang sipyat, kay tuguti siya nga mopadayag, musaysay sa iyahang side, saysay po si mga side, tapos magpinasaylo ay mo back to the original. O unsa may mga dili nimo ganahan niya, unsa pay dili nimo ganahan niya, isulti, ipadayag mga kaigsunan ko. Pero imo nang taguan hangtod sa kangturan timan usab gyud ang tinagdan mga kaigsunan. Mauna nga mahitabo karon sa mga tao igsuon ko, magpa-pretend nga okay, no comment, no suggestion, no any
suggestion mga kaigsunan or comments ang mangyari na mga kaigsunan laktod pa ka istorya may gibating dili maayo sa doghan. Okay? Mao na mga kaigsunan. Manang dapat sa ato pagpadayon sa bulaton sa Ginoo, nakita nato ang dayag nga ang bunga sa Espiritu Santo diri sa atong mga kinabuhi. Mag-recognize ta mga kaigsunan sa atong mga viewers. Salamat kaninyong tanan. May buntag sa tanan nga naglantaw again. O pamna ko nabasa ni uban. May buntag Brother Armando ni Rochelle Trillis. Good morning Dani Pastora. Idanyo, salamat Pastora. Maayong buntag na kanimo. Thank you for watching. Salamat sa Dios sa mga kinabuhi sa pagpadayon sa pag-alagad sa Dios. O ganin Ria Amante. May buntag Pastor kay may buntag kaninyong tanan mga kaigsunan ko. Okay, sa tanang kasunod og naminaw, mga kaigsunan ko, ang Dios maghatag kaligon o kadasig kanatong tanan. So dinhi na lang kukutob mga kaigsunan ko sa kapagpahinomdom kanatong tanan. Kung unsa may gika aniha, ako gini isulti igsoon. Kung unsa may gikahiubsan, gikabingkilan, unsa may mga hinungdan sa kausaban sa tanan, una nimong buhaton, pakigsultii ang maong nga tao, ipakita kaniya ang iyang kakulangon or kasipyatan or wala nimo ganahe. Tapos pakig-istoryahe kay nga naman mo na importante nga makapadayag sa usag-usa aron mabalik ang tinuod nga relasyon nga maoy gipangandoy sa Dios sa matag usa. Igsoon, ayaw gipatigbabaw ang garbo kay kining garbo mo patay kining tao. Kining garbo igsoon, pag kining garbo mo'y muhari sa tao, kining pride. May lang ma-fried chicken. Mo na muhari sa tao mga kaigsunan ko, sayang kayo ang atong gikaguan o gikugihan. Managingon kining garbo makaysa kining pagkamapaytaso managiyon daghang bang sitwasyon igsoon sa ubang butang maayo kay ta pero pag kayroy sa garbo di na ta kakaya. Okay, salamat mga kaigsunan ko. Ang bunga sa Espiritu Santo igsoon ko kining atong gagitunan kining self-control. Di ta ka control mga kaigsunan ko. Usahay na itong kaugalingon. Madala ta ngadto sa emosyon, madala ta ngadto sa pagbuhat na hinunog dautan nga wala nato mga kaigsunan gina-ekspektar nga mauday kini ang mahitabo. Okay, sa ato nga pagtapos mga kaigsunan, adto ta sa ato ang pag-inampuanay kay nga naman importante gyud kayo nga mag-ampo ta mga kaigsunan ha. Okay, so salamat. Wala na may mga messages mga kaigsunan. Okay, so far salamat kinyong tanan sa mga naglantaw og naminaw. Panagiingon sa akong kinabuhi mga kaigsunan. Mangita gyud kog pagi nga masitol ang tanan og naaman managingon mo ni. Ako dili ko sirado sa correction. You can correct me, you can teach me sa akong kinabuhi mga kaigsunan ko. Og naamoy nahiubsan just analigi ipubliko ginako ni akong kinabuhi igsoon ko. Wag na nahiubsan tanan da igsoon ko ipakita nako ang ako nga ang imo nga naingnan. Pastor, kini bang ingon ani ba? Mao ni akong nakita kay daghan magong sitwasyon natay nabuhat igsoon ko nga wala ta kakita ang mga kaigsunan mo'y nakakita. Mao ba ipakita niya dapat kompleto ang ebidensya, kompleto ang mga saksi o uban pa nga napamatud-an gini sa grabe nga pagtuon mga kaigsunan ang pamatudan. So ang kundi ako napamatud-an gyud so mga itagpasaylo, di ba? Mga itagdispensa igsoon ko nga mapainobsanon o ingon ana ra mga kaigsunan. Pero manay bulos kayo, nag-on air ko, nag-live ko mga kaigsunan niya, naada ko gikahiubsan din ninyo. Lisod kay na. Muna ako igsoon ko, ug naaman ko yung mga nabuhat o dili mayo sa tanan nga mga kaigsunan. Ug bisan kinsa ako kinasing-kasing nga mapailalom nga mga ayog pasaylo. Kay di ko ganahan magsikigwali. Pero naaday wala na ko gikauyunan, naay wala na ko naay akong gikahiubsan. Kapoy kayo na hunahon mga pinangga. Mana kining garbo sa tawag mo'y maghari mga kaigsunan na kutob gini sa way kinutuban. Muna mga kaigsunan dapat maghimo taog mga dagko nga mga pamaagi para sa inana mga kaigsunan. Kung muna gihong mayong kang wala pero nganong namay na usab.
Muna mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw, ako yung ginahangyo nga ang matag usa ka nato mahimo igsoon ko nga mabinantayon sa mga butang nga diin wala nato makaligtaan mga kaigsunan. Manay kingon ang pagpaubos og pagpailob dili maghatag kanimo kapildihan hinoon kadaugan mga pinangga ko. Magampo kita mga kaigsunan, amahan na mo nga langit nun. Salamat nining oras ug takna sa ka buntagon. Salamat Lord sa imong gitudlo ang pagpaubos, ang pagpailob ug ang self-control sa among kinabuhi igsoon. Nga diin madayag kini sa among kinabuhi. Salamat amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Nga diin sa among kinabuhi, ikaw ang Dios nga maghatag kanamo kalig-on ug kadasig. Lord, salamat sa tanan nimong gihimo. Salamat sa kasing-kasing mapinasayloon madinawaton. Aduna na self-control sa kinabuhi. Nga dili magpatuyang bisan mali Ginoo. Mga pagbati nga tinawhanon inudnon. Nga dili himuon ang tanan para lamang sa kayusan sa katawhan. Dalaygon ka sa walay katapusan, garbo sa matag usa kanamo Ginoo kung naa mami garbo nga nakatago sa among dughan. Ikaw ang Dios nga among gisaligan nga magakuha ni Lord. Among ipakuha ni nga among mga garbo nga naa Ginoo sa among kasing-kasing. Kung naaman Ginoo, ikaw ang Dios nga among gisaligan ng guyokbuan nga sa among pag-alagad Lord makaharong kami nga walay kausaban sa among pagtagad o pagatiman ngadto sa mga katawan. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios nga akong giampuan o gisaligan nga sa matag adlaw sa matag panahon ikaw ang maghimo kanamo nga malig-on mga amahan namo. Salamat Lord, ini nga oras ug takna kini nga sibianan, kini nga mao nga live maghimo o giya sa katawhan sa pag-andam sa kinabuhi nga balaan. Dalaygon ka sa walay katapusan, kining tanan akong giampo, pinagi si mga anak nga mga Jesus Kristo luluwas, kitang tanan magaingon, amen og amen. Okay mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw, dalaygon kay ang Dios. Okay, so The world that's searching for peace. Shine FM brings the soul. dinhi lang gyud kukutob, dalaygon kay ang matag usa nga diin naghatag og kaligon, maghatag kaligon sa tanan nga panahon nga diin maghimo sa mga butang nga makalangit mga kaigsunan ko. Okay, sa tanan nga nagsulod namin na thank you Danny Rosabilia Makasal, thank you for watching. Og dinhi lang kukutob sa ngalan sa tibok pwersa di nga mao nga sibianan, kini si Pastor Kim Ryan Absin Makasaol, mag-ingon kanyo sa katapusan nga sa tanang planog, sa tanang gusto natong pagkahimuon, pwede ka natong sipyaton, ang panalangig sipyata, ang pagtuo pagdawat ng Kristo isip personal nga manluwas. Salamat, may buntag ka natong tanan ang Dios magpanalangin. Bye-bye. Ikaw nagpaminaw sa